Ano yung mga singa ni Belio? Samat, tata? No, ikaw na lang ako gihuwat dong. May nang magkasayo sa tagduaw ni Dong Leo sa presuhan. Oo ba? Sige. Mo na ni. Tara. Ano dong? Warba ko'y kwarta. Ikaw niya plate, ha? Awi ka, Sulay. Sa'yo mo kung nangarga ganin na. Saan na imo gipuha diha? Hala. Buwata. Ay, ayaw dong, uy. Diha lang nimo palit ba? Ay, ikaw na Natay lang, gunit ana. Naanad bang kung may kwarta ba? Sige lang. Basta ikaw lang niya plate. Kanya, maisan nang makasayuta. Kaya aron, di intaon to magmingaw dito si Dong Leo. Ado na siya ka-istorya-istorya. Adihalan ali mo, ikaw na lang yung plate. Duwatan lang nila. Ayun na. Diha na lang ali mo. Tana. Sige. Tana. Tata. Tana. If I know, sila yung imong gipaabot, dili pa. Asa di ka siya? Nakikita sa iyong laki. Asa pa man di ay? Ang imo ni Yaya, mubisita pang siya kang Judy. Alibay lang na si Judy. Uy, Rami. Kapila ba paghimog istorya nga si Judy ang iyang kakikitaan? O niya, di ay ito, ang iyang laki. Sa kapya, uy. Giuntoy ka na sa inyong asawa. Dili lang gihapon nimo siya hinginglan? Ha? Hoy, babes. Hingingli na imong asawa, uy. Hingingli na siya dire. Ayaw itugot nga ilubong sa lapo kung maayo ang imungan. Kanindot, kuminahon nga. Init-init. Wow. Ha? Mm. Sharo, sir, Mm. kadaghanan ni natong buhata. Dito? Sharo, ugway alibyo. Kani. Sa imong gibuhat na ko day Judy, doon na nag-alibyo. Ay. Dilang, nahinay lang na to. Kay murag, kay murag nabuhi pagbalik ang kaugatan sa akong tuhod, sa akong tiis. Mas maayo jud ni nga. Ato ni permi buhaton, sir. Okay. Mm. Iha, last na lang ni, okay? Last na ha, ayaw ka balaka. Ilisan ti ka upang katog ni mo. Oh. Ikaw gito. Nawa na ka makapakos. Ay, iha, okay, come on. Dali ni mami. Ilisan ti ka o yung pagkatog. Okay. Here. Dali ha, okay. Ramil! Gusto na! Hoy! Ayaw kang pinutong!
Nakabawas na ko ninyong pamilya mo! Kana, Judy? sir. Hinahinay lang yun. Ayaw lang bigla ang imuhang kaugalingon. Dili na maahat ang imuhang kusog. Ang importante nga makabalansi ka nga dili na ka magamit sa imong sungkod ug way mo alalay nimo. Judy, iha. Abi nimo, dako kay nahimong tabang ang imong nahimo sa akong kinabuhi. Una, Vice versa, sir. Ikaw sad dako kay kag natabang sa akong kinabuhi. Ma'am Judy, nay nangita nimo. Kinsa man kuno? Liya ko din ang pangalan. Leia? Oh, sir, ako man ang amiga. Pwede ako sang naugon, sir, na ako padayonon din, he? oh sige sige ato ah. Okay ra, Ato, sir? Oh, padayon na. Ano di mahimo? Sige, excuse, ha? Oh, sige lakaw. Yes! Ali. Uy, pinakasuroy ka. Gusto lang ko mo pahuway sa pressure yan. Hindot lang lagi kag Pinoy-anan. Mayong tag ako, no? Kaning bayan mo yung bay sa akong giamuhan. Maayo kaayo siya, Yads. Unya, ang akong pag-servisyo niya, nagamit sa akong ispilahan, katong classmate ta. At the same time, physical therapist. Social. Karaas ako, amiga, ah. May kayads. Nahiluna ka na. Manakata na. Pailain na taka. Sir? Oh, Bart? Judy. Siya ba ang imong giingon nga best friend nimo? Oh, sir. Si Mrs. Mercader. Leia Mercader. Nice meeting you, sir. Kakusog sa kulba sa akong tugan. Gikulbaan man ko. Sir, ang akong kamot. Sorry. Sorry kay iha, sorry kayo. Abin mo iha. Maanyag kay ka. Thank you, sir. Iha, Judy. Dagang imong amiga sa sod. Oh. Ano siya? Sige, sir. Sige, paguna lang mo, kaya sunod lang ko. Sige, thank you, sir. Sige. Hinahinay lang, sir. Ako lang may bawa na ko. Sige. Ikaw. Ganyan. Uy, ano? Sigurado ka si Judy ang kikitaan ni Leia? O Jilly ang yung laki? Dong, uy. Sigurado. Gikaayo ko, Dong. Pero, Dong, kumataw na ilaki si Delia, uy. Ano inyo iprosige nga naagid siya ilaki? Iya sabi. Tabunan ng paginan niya si Leia. Ako mismo nakikita yan. Waan mo sa tanimos kabuot. Sige na lang, uy.
kalibutan ta kahibut nga